Usa ka unsolicited advice ang ipaabot ni Konsyal Alvin Quizon niya dilang Mayor Michael Rama o Konsyal Dave Tumulak nga muhatag na lang og kopya sa CCTV footage at tulo sa pagpamutol sa mga kahoy sa dalan siring Osmeña. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Mihatag og reaksyon si Konsyal Alvin Dizon pinaagi sa text message subay sa pagpugong nilang Mayor Michael Rama o Konsyal Dave Tumulak sa di paghatag og kopya sa CCTV footage sa pagputol sa mga kahoy sa Osmeña Avenue ngadto sa DNR ingon man sa mga tigbalita. Matod sa mayor nga usa mohatag og advice ang konsyal ang ngayon usab kini nga mususi sa balaod aron masayod og unsay insakto. Dugang ni Rama nga di ang ngayon panghatagan og pahimangno ang mayor kay nasayod man siya og unsang iyang gihimo. I wish one of the councillors should know his law. Because it was stated there that they would advise, they do not have to advise the mayor and the legal because we are lawyers. Andam si Ramang ipakita ang CCTV footage sa dalan Osmeña apan kun kini adunay court order. Gipasabot ni ini nga wa siya pagsupak sa lakang sa pagpasaka og kaso sa DNR apan kinahanglang moagi una sa proseso. No court order will always have to be done because if we will just allow any CCTV to be secured, so what will happen? Leslie Caminade Vistil, News 5. Atol sa gipahigayong workshop alang sa mga proyekto sa Metro Cebu nga gipasiugdahan sa Mega Cebu ug JICA, naghinaot ang gobernador sa lalawigan sa Subo nga matagad sab ang ubang kalungsuran. King Perez, Sugin Limi. Gihimo karong adlaw ang labing unang workshop sa mga himuong priority projects alang sa Mega Cebu Vision 2050 nga gipanguluhan sa JICA kon Japanese International Cooperation Agency ug Metro Cebu Development and Coordination Board. Tinguha sa Mega Cebu nga magmalambuon ang Metro Cebu nga naglangkob sa 7 ka syudad ug 6 ka lungsod gikan sa Danau City sa amihanan ug Carcar City sa habagatan. Lakip sa tutukan ang public transport system, road network, solid waste management ug water-related management nga nagtinguha nga mahisama ang Metro Cebu sa syudad sa Yokohama, Japan. Nagkanayon si Governor Junjun Davide kinsay maoy pangu sa 23% sa mga dapit nga sakop sa Metro Cebu nga haum na ang sustainable urban development sa nagkadaghang tao sa Sugbo dungan sa panghinaot nga hatagan sa bunta og pagtagad ang ubang kalungsuran. Gipasabot kini sa gobernador aron di na mamalhin sa Metro Cebu ang mga tagalungsod. Let us make Metro Cebu less crowded by providing the livelihood and services in the rural areas. Let us provide opportunity. Let us put in capital. Let us develop the towns. Lakip nga gipaibaw ni Davide sa maong tigom nga gilihok na nila ang giplanong transaxle highway nga magsumpay sa tumoy nga bahin sa habagatan ug amihan ng Sugbo. These are our efforts to provide a better platform for economic activities in small towns. King Perez, News 5. Laing donasyon na dawat sa dakbayan sa Subo alang sa pagpatukod sa bagong City Hospital. Kinigikan sa sister city gikan sa nasod nga the Netherlands. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Usa ka milyon ka pesos ang gihatag sa Herle-Mermer ang sister city sa Cebu City sa nasod nga the Netherlands. Ang presidente sa Friendships Band nga si Henk Koning mipadaya nga gusto nilang matabangan nga daling makabangon ug balik ang dakbayan sa Subo ilabi na ang City Hospital. Everything what happens in Cebu, we want to help. Of course, the disasters were enormous. We saw televisions, little movies, so a lot of people donated money. Dugang ni Kuning nga ang maong kwarta gikan sa nagkalain-laing sektor silang dapit nga buot mo tabang. Iya usab nga gibutyag nga aduna pay laing donasyon nga maabot alang sa bagong City Hospital. The people, they get money from our town hall, from our municipality, but also the schools, the churches, companies, individual people. They always, and it is still going on, the donating money. So there will be more money coming in? Yes, because you need more help for rebuilding. Hingpit nang nahuman ang pagguba sa karaang Cebu City Medical Center ug sunod nga lakang nga buhaton sa ad hoc committee sa New City Hospital mo ang pagbalhin sa dalang panganiban aron ibaylo ang nahimutangan sa daan nga CCMC ngadto na sa existing nga dalang panganiban. Mikabat sa 13.5 milyones pesos ang kantidad sa hinabang nga nakuha sa Sugbo. Samtang sa dolyares nga nadawat, mikabat kini sa 36 mil dolyares. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nagsigong kaganiya ang mga leader sa transport group, mga bus o jeepney operators aron tukion ang laraw nga pag-umento sa mga multa sa mga violations
subay sa bagong pamalaod sa LTO ug LTFRB. Tagsa-tagsa nga gibasa sa mga kadagkuan sa LTFRB ug LTO ang mga violations din ang multa nga kaniadto tag usa ka libra karon himuunang 5,000 pesos. Sama na lang kung ang driver magmaneho nga way lisensya, ang multa ay ni 5,000 pesos na. Samtang ang bus nga kolorong dunay multa nga 1 million pesos tungod sa kadako sa mga multahan, miangal ang ubang operators ug mihangyo sa LTO ug LTFRB nga paubsan kini. Tun-an pa hinuon sa duha ka mga ahensya sa gobyerno ang hangyo sa mga operators. Kaya yan po yung ikaw we are literally public service, pinakaroon ang ikaw sobra kataas ang mga kain at sinasig. So ano, makita sa nato yung Nauso karon ang juicing sa mga utanon ug prutas isip pagpakunhod sa timbang ug paglimpyo sa lawas. Atong sayran pinaagi ni kapatid Andrea Patenia kung unsaon kini pagpreparar. Karong summer season, uso na sab ang pagpagamay aron makabot ang gitinguhang beach body alang sa mga gimmick sa ting-init. Gawa sa regular exercise, usa ka matang sa diet ang miuso karon, ang juicing fruits and vegetables. Mao kini ang gikabisihan sa mag-business partners nga silang John ug Jean Carla sa ilang negosyong Healthy Shots. Matud pa, ang juicing di lang pangpadaot, pangpawagtang sabni sa toxins sa lawas ug pangpanindot sa panit. It has a lot of benefits, especially internally sa itong body. Some fruits and vegetables can help prevent cancer. And for women, osteoporosis, daghan kay ni sila mga natural remedies. Nagkalain-laing prutas ug utanon ang mahimong isagol sa juicing recipes. Sa mga utanon, kasagaran gamiton mao ang lettuce, kamunggay, spinach, celery, carrots, luya ug kale. Karon sikat na kayo ang kale. Daghan naman gud mga studies, it is known as a very healthy nga vegetable. In fact, kung ganahan ka to be lesser cholesterol, lower your cholesterol, ang kale is one of the main vegetables. Samtang sa mga prutas, klase-klase sabang ingredients sama sa pinya, watermelon ug mansanas. Kabalo mo kasi saying, di ba, an apple a day keeps the doctor away. So, ang apple, very cheap fruit. Dili man gyud siya nga nakamahal. Everybody can buy an apple. Then, it's antioxidant. Sa di pahiwaon ang mga prutas ug utanon, siguraduha nga nahugasan kini ug maayo, usa pa isud sa juicer. Inigsagol sa tanang ingredients, mahimo na dayong imnon ang presko ug healthy nga juice. Andrea Patenia, News 5. Ubaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Abril 10, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya hindi lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!